What's up mga amigos? Maayong gabi So naa ako karon sa kusina kay nag-inita sa sudan sa mga iro mga amigos. So itong init mga amigos. Kuan din mga amigos, nag-upload ko ganina o video nga wag abot to 3 minutes. So nag-update din si YouTube. Nag-update si YouTube nga up to 3 minutes long. I-consider na siya nga shorts o kanang ang ratio kay kuan gani mga amigos, di ba 69 man tong kuan nga kung lapas ang ratio, i-consider na ni YouTube labi nagwag abot to 3 minutes, i-consider na ni YouTube nga shorts. So nag-upload ko ganina kaduha ka attempt pero wag pon akong video nga long. Dapat sa long unta to gi-upload nako adto gyapon mapunta sa shorts. So ato to siyang i-re-upload mga amigos. Ato to siyang i-re-upload kay para katong video gyud to siya is for long video. So ato la to siyang i-crop lang na to siya mga amigos. Atong isabuan ang ilang sudan mga amigos, ulo sa manok ba na luto na ni nagi-andan na ko ang kanon. Ito na ni siyang gutom ng mga doggies. Oops. Tapos Maggie mga amigos, oh Maggie Busalpido, mga butan man na sila. Lukuya mas dino, nagainghayang mas dino. So na mo episode Sabal Pedro. Wa kakapuya di. Mag-prepare na ta food sa mga iro para makapanihapon na sila mga amigos. O, salamat sa pagtanaw de. So mao ni ang video ganina mga amigos nga akong i-upload kani tuning adto ko sa tindahan kay impalit ko kuan kanang konsumo para akong pagkaon ako ba karong adlaw. So enjoy watching. Tara diri makipagsubay ta sa Latagaw. Hey, what's up mga amigos? This is Jero Rodriguez from Latagaw. So naday ta karon sa tindahan mga amigos kay na ako'y gipalit. So ning palita og noodles nga halang og itlog, nya sardinas, unya napalit sa kog luto nga sudan, luto na daan nga sudan mga amigos kay akong sudan mga amigos ikaon sa iring. Sudan na to siya nga pamahaw pa na to panihapon
Gikauntanan sa iring pero okay ra nakasabot ko kay di panggutom ang iring. Wala lang gyud matabuni ang akong sudan. Ang gisod sa Tupperware. Nya kani nga mong dool dapit sa mo ang gipuy-an mga amigos. Gibangaga na ang mga kanal. Gipadak-an ang kanal. Latanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw.